back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Tawati. Akong nasabot. Nadili ka gud angayan sa posisyon isip presidente sa nasod sa sunod tuig nga eleksyon. Kay bullshit ka. Makalagot! Sa tanang makalagot! Mas milaban pa hinuon si Chief Devon ni Matt kay kanako. Sa akong nasabot sa iyang gipanulti, namiligro ang akong kandidatura ni ini nga maoy ilang paluyuhan o padag-on sa next year's presidential election. No! No! Dili ko makatugot ni ini! Kamu mo ay nakaingon ni ini, Jared! Kamu! Kamu! Ayaw na lang pagpangatarungan pa. Kay bisan giunsa ko pagsuway og pangatarungan sa atong mga labaw tungod sa inyong kadanghag, tungod sa inyong kapalpakan. Wa sab ko pamatia! Kung bullshit ko para sa atong mga labaw, Jared! Labaw pa mong bullshit, mga animala mo! Gislin is right, bro. Ang pagpakikita ng mga mahati ngayon na is unnecessary. Wala na ginagilala pa. Kasulsa ba? Bosa na akong ginahuna pa kayo karon, bro. Kaya nasa'yo ng tadaan, bro. Kung asa ang simpatiya ni Ma. Utuon din ni. Ang angay na tupaton. O nga paniwaon na to nga magkuha ang simpatiya sa katawan sa raso. Kaya gipaling iya magiging maong outlets sa mga elites. Liberals and leftists. So whatever, paabot ang hiwangi kanila. Alita mo tagis sa mga independent media o mga local networks na dapig na to o dapig sa kamatuan. Salamat, Chan. Kaya nausap imong una-una nga dili na makikita pa ni Mata. Wasag ka na itambag ni bro chat nako. Husto si Chuck. Wato na kong syudad. Ha? Nga naman? Magsusi ko sa office. Muadto ka? Mukumpiyansa ka? Nagtuka bang way nagmonitor ni Moron dito? Kung ila kang makita og masundan din unsa may sunod ka mahitabo. Okay. Hindi ko mato sa office. But pakikitaan lang nako ang ako mga staff. Kay hapit ng ting sweldos mga guards. Kung imo ding tawagan, dili mahimo? Pero Jess, it's a must. No! Dili ko musugot ka mula ka, Chan. Jess, Tawgi kung kinsay angay mong tawagan. Mahimo kang mo-instruct nila kung sa mong ipabuhat nila. Ngawa ka, di ba? Sulti ko kinsay buot mo pagkigsultihan. Kaya ako'y mo kontak nila. okay. Hindi ko malakaw. Ako na yung kontak nila. Hello. May I know who's on the line, please? Your number is not familiar. What's your name nga na-register diri sa akong phone? Vince, it's me. Ay, Sir Jan, may kinanawa ka. Tataon na gid kung nagpaabot na mukunta ka na ko, sir. Sorry nga, laing number ang akong gamit, Vince. May kontak ko nimo kay ikaw mo ay akong tugyanan sa mga office works ug sa tanang gimbuhaton ako dito sa office. Ikaw mo ay akong himong officer in charge dito. Wait, sir. Can you tell Jan? Vince, what is it? May problema ba? Yes, sir. Dako kayong problema, sir. God, unsa ka na? Huwag ka ba din masayon, sir, nga ginansa ko yung mga agency. The whole building yun, sir. Unsa? Ay ko kumidyag ingon na, Vince. Yes, tinuuna kong isulti, sir. Huwag ka ba din makabalita sa TV or sa radio o bisan sa internet. Ha? Kalos lang kinamita mo.
Kanusa lang, ug kinsa ang mga salbayes nga mahimo ini? Kinsa? John, Mga salbayes. Mahibaw alam ako kung kinsa mahimo ini. Makita gyud nila, Jess. Maamong ang panarbaho sa kong mga security guards tungod ini lagi buhat. John, pero kinsa man ko na naghimo ini? O kanus man ni mahitabo? O sa may sulti ni Vince? Tulunan ni kuno kaadlaw nga nahitabo ang pag-ransack sa office. Sa tibuok building yun. Pero nga nung wala lagi balita sa TV, sa radio, or even sa internet. Wa ko lang ikatubag ka na imong pangutana, Jess. Kay gisensored kini. Ug ang nakapait kay ang mga pulis sa syudad nga gidang pa ni Vince ini. Sa akong mga staff dito, puro na kini nila gibaliwa. So nagpasabot. Wa ko lang ginudahan rin nga may kalabutan gud ang organisasyon ining tanan. No! Bro, sorry kayo. Huwag may magkamonitor sa iyong business. At tuning na taligawan. Wa kaya nga pangayon og sorry na ko, bro. Wa din himasentro ang atong kausa. God. Sa iyong ipanulti ka ron. Kuminsido ko. Nahosto ka sa iyong pagagpas. Nga may kalabutan ang organisasyon na kita buha. Nagpasabot, bro. Nga gusto ko nilang piangan. Bro, Mga salbahe sila. Giamong nila ang panginabuhi sa mga tao. Sa akong mga security guards. Wa na lang unta nako. Dila na lang unta. isubok yung kayo ng ko itubuang. Pero ayaw ko malaga. Ayaw ko na to ang kausa tunay na buha. Thanks, bro. Pero tungod inilang gimo, nahagit ko. Di na ko sila katulkan ng ilang gibuhat. Usay buot may masabot. Sinalbayes ka na lang gimo, bro, Jack. Patay mo ilang gusto, bro. Kamatay mo ilang gusto. So, makikamatay ta nila, bro. Kalma na bro. Ilimay magpadagas kinit mo. Kinahanglang ibutang na to sa siguro ang tanan na tumaliho. Planuhon aron nilitam na skwido. Pero sa dili pa, ato na kining kumpirmahon kung kinsang matuwa na yun ang mihimo niini. Sila may atong unang patubagon in itabuha. Sa gibuhat sa imong mga sakop, na pagransak sa tibok building niya ng John Gregory Carlson Regina, nagasiguro ka ba nga muhunong na ka ng animal sa pagsamok sa organisasyon? Nagasiguro ka ba? Chief Devon. Although husto ang imong gibuhat, ang gibuhat sa imong mga tao, pero pinuko kini. Chief Devon. Mangutana kang nganong pinuko. Pamati. Dili mo sukol ang building. Wa kini kinabuhi. Maong mahugwa na gihapon kapuslanan ang inyong gibuhat. Kaya si John Gregory Carlson mismo ang atong kaaway. Dili lang ang iyang building o edipisyo. Gamit. O mahimong magtugang na ginoon kini sa problema. Kaya huwag kini mo gamita ang imong utok, Regina. Mantikov ka ng John Carlson. Utukan siya. Utukan siya pagkatao o kanhinutalo o may mo trabaho sa diya pa siya sa serbisyo. O tungod din ihitabuha. Unsa makay iyang sunod nga buhaton patok nato. Naibaw ba kita? Ha? Mapangandaman ba nato kini, Regina? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!